Base sa report sa Bunawan Police Station 6, ilahalang girespondihan ang sumbong sa concerned citizen nga adunay duha ka mga wala mailhing armadong tao nga nagsakay og motorsiklo sa Purok 8-A, Barangay Tibungkod, Davao City kaganihang alas 2:25 sa kaadlaw Nobyembre 10. Dihang sitahon na unta sa mga pulis nga miabot sa lugar, giingong mihulbot og pusil ang backride ug gipunteriya ang mga pulis apan wala maigo. Napugos og balos ang mga pulis ug naigo ang suspect nga backride, samtang ang kauban nga driver nga matud pa nakipinusilay sab hinungdan nga napugos usab ang mga pulis og pusil. Gipangdala sa SPMC ang duha ka mga armado apan namatay bandang alas 3:11 sa kaadlawon. Wala pa maili ang duha ka mga armado. Samtang napatay usab sa mga pulis sa Buhangin Police Station 5 ang suspetsadong nagapayuhot og illegal nga droga atol sa drug buy-bust operation sa Purok 8 Phase 2 Ponteverde Subdivision, Barangay Komunal, Davao City pasado alas 10 kagabi Nobyembre 9. Subay sa report sa kapulisan, dihang nagpailang nga pulis ang katransaksyon sa droga sa suspect nga giilang si Davis tumabang giingong mihulbot kini og baril ug gipusil ang pulis apan wala maigo. Matod sa pulis, gibalusan nila ang suspect kay nabutang sa peligro ang ilang kinabuhi. Hinungdan nga naigo kini ug gidala sa SPMC apan namatay. Nakakuha ang mga pulis og .38 revolver sa suspect ug mga bala ug ituhang shabu ug marijuana nga tanan-tanan mobalor sa 37,000 pesos.